Asa naman tong driver? Asig na maabot ron niya kuan ba? Dugay man kay tawhana mo kuan. Uy. Balog. Manginabuhi ta. Mo pay daginon pa kay mga tao diri dugay kay mo sakay ang driver pud pastang yaya. Kaya gid. May pasahero ron, may pagkabalot mo drive. Dugay kaayo. Sige rag kaon, kada taod-taod kaon. Sa drivera na nga. Kaya drivera. Uy. Balog, ngita ka pasahero. Dugay kay mo abot. Sige rag kaon. Kaon. Boss, Oh, sa. digos ni digos. Oh, digos ni. Tara boss, kinagdali ko ba? Mag-inapsan pati ka. Tara boss. Nindot nating tornoha. Sir, kay kuan ba? Kada abot, ihatod dayon. Ang kaso lang, di man ko kabalo drive niya. Dispatcher ako dire. Ang driver ani namahaw pa. Ganiha ra to ba? Grabe, putari na boss, kinagdali ko ba? Ang kuan lagi, ang driver ani ba nagkaon pa. Ikaw din mo drive di ay. Di jud ko kabalo mo drive ani, igo ra gid ko manawa ko pasayro. Ay sabi to ni ikaw nga pasar dito, inanay pasayro. Nagdali ko ba? Pagdali daw. Saon di man pud na ana man siya nga di daw biyaan ang pidikap kay basig na yung mga wala. Oy, mawala pwede ka ba ni oy. Kabante, pwede ka ba ni wala. Nya nabi pasayro. Sige na boss, kinagdali ko ba? Sige na Di ba? man gud ko kabalo mo drive. Ikaw drive boss. Ah, pasayro ko nya. Padribong ko nimo, di man kita kabalo mo drive gani. Wa man tay, di man ta kabalo mo drive boss. Paabot lang ato taod-taod kay. Yan naman turon. Adi ko mong paabot boss oy. Maginenay ko baklay. Asa man ka? Ginenay ko baklay. Unya pa to. Nawara, imbis pasayro na. Sayang nga. Hindi kayo ta. Sayang nga. Abi, kailang balbak ko day pre. Karon ako nakatistikaon di ba? Nay pasay. Wala pasayro pa? Pasayro sa imong mata? Sa pasayrohon nga ni agi lang. Dugay kay ka. Ay, agi gipog nga unta nimo kay nagkaon ra Pugnan ganit ko. nga magdali, sayang kay 500 kayo. Tanawa ron, imbis kita nangitag pasayro, kita na biyano pasayro. Gipog nga unta. Pila na may di ka kabalo mo drive? Gipugnan nako, ana siya nga nagdali siya. Ganyan nako nga paaboton lang nato akong kwan, ang driver ani kay nagkaon pa. Anak ko nimo nga kung mahimo kung wala pa ko pwede na nimong ihatod balik lang torno. Ay magkabalo ko mo drive. Anak ka kabalo ka mo drive. Ingon ba day ko wa man? Cellphone ako ba kay kung Sa cellphone nimo. nagyatag na ko sa imo ba? Tapaon ko ng naong nimo. Tanan na lang sa kuha nimo pangitaon. Asan di? Bilin na sa akong dito. O na, danghag kay ka. Tagkuan ha, pugig na ipasayro. Pugni. Dugay kay ka. Pag nga pasayro, wala na tayo income. Boss, Oy! digos, Pasayro ka ma'am? digos. O, dali ma'am, dali ma'am. Halata naman ko kang pasahero. Dali, ma'am. Dali ko, tara. Dali pa ko'y trabaho ba? Napa ko'y trabaho. Dali, tara. Likod lang siya ma'am ha. Saan ko na ko rin? Magpaabot sa atas akong driver ma'am. Adi na, pwede. Ikaw, drive na. Dali, nagdali. Kaya tanong, malit ko sa akong trabaho ron. Ma'am, remember ma'am, conductor ako. Adi, dyan ko, bala ka. Dyan ka, malinan rin dali ron. Ang ako alang ma'am, manawag lang ko pasayro. Diha lang ka ma'am, safety man ka diha. Dili ka maulanan, di ka magkasakit. Diha lang ka. Kung Paabot saan ko lang itong ka oras mo ulit itong driver ni mo? Nagkuha ng cellphone ma'am, kaya ang cellphone nabilin. Ay, di na. Diha lang ka ma'am, ayog lang ka ma'am, diha lang ka. Dali, na. Yung kainong, sige, paabot sa inyo. Asa Dali. man nabitan nyo ma'am? Dapat, kapalo mumukuan sa inyong pasahero. Asa nabitan nyo ma'am? Ito, digos, kinong trabaho Digos, ko. asa nga digos dapit? Tarap, dagat pa kay driver Asa na, di ba? kita guys digos no? Ito sa, tas ni Mayo. O, tres di Mayo, diha lang ka. Paabot lang Diha ka. ka. Diha lang ka, lingkod lang diha. Paabot lang ta. Tawaran. Kaya ang driver, nagkuhan pa sa cellphone, kaya nawala ba? Iyang gibalik dito. Naman ko ko'y trabaho gidalian ko. Okay, paabot ko 5 minutes. Kung wala pa na 5 minutes, mulakaw ko dito. Bahala ka. Ayaw lakaw ma'am, kay pugnan daw pasayro, ana akong driver ma'am. Say pugngan. Di ko ni mo patrabahoon. Ay ko gara-gara ini ha. Lagi ma'am, hapit ato ma'am, dali lagi gito ma'am, nagkuha ra gito sing cellphone ma'am. Sa oras Paabot lang TV. dali, ma'am. Nakairilo wala. Wala ma'am, oh. Kita man tingali mo, irilo ma'am. Ikaw may 5 cellphone. minutes na. Ulakaw na ko. Ma'am, ayaw lakaw ma'am. Ma'am, ayaw lakaw ma'am. Ma'am, dali lang ma'am. Ayaw lakaw ma'am. Ayaw lakaw ma'am. Ma'am, ayaw lakaw. Nawara. Tang sayang nga. Sa kalibo na unta. Bantay lang kang tawhana kag dugay kay ka ha. Tagpaon man ko nang naong nimog mo abot karon ay ikaya ning tawhana mo. Yangas duha ka pasayro oy 500 na unta kaayo. Sus, na may gani na gyud dito sa kwan. Akong gikanan. Ah, wa kay ayo oy. Duha ka pasayro na wala na. Nay pasayro dili bag ko lang babae.
Hatag niya sa kalibo. Sige, iwan ako nimo. Saon ako pagpugong nga hapit ko gisagpa, gipugnan ako, gibira pa nako. Sige na, naparo tama. Naabawa na. Di naman kumula ka upod. Di ka muna ka. Nawag ko sa'yo. Taod-taod mo kasi mo ingon na pug ka mo palit kag Pepsi. Na isaw. Kuan na tayong babasing mo. Ah, ikaw lang. Tina na ba? Oh, Ay, Kol. Kol, nana gyud ang pasahero, driver Kol. Sakay na Kol. Ikaw Oh, dira mo na akong giingon ganiha sa imo ha. Kanang kalaagan nimo hapit nakabuhi. dire. Oh. Ano man eh? Dili na Pasahero, unsa ni? Kapasahero anang dako? Dili lang ka to. Ha? Dire lang oh. Asa ka sa Digos? Ha? Asa ka Digos? Sa poblasyon dos. Ah, poblasyon dos. Oh. Oh. Tara na. Oh, tanga, nasa mo na? Boss, dili lang ko. Dili lang ko ba? Ha? Dili lang ko. Asa man kita sa inyo diay? Ha? Dili lang ko muna ako. Gusto na to, nidagan man to gipag. Anong dila man po ka mo agi dito agi? Bayad mo ba? Wala boss oy. Nawala kalit, isuksok bagnutan. Diha, pastang bagnutan. Nisuksok sa bagnutan, pastang bagnutan na diha na mga bitin. Kinsa pa'y gunahan mo ato dito? Awa, pasagad ra kay kuwag pasahero wa ka kabalo kung saan pasahero ana gidaganan ta. Napay babae, isa. Babae sa imong kuan. Lagi! Isa ka libo. 3 de Mayo sa Digos. Boss. Isahan kita, boss. Sige lang. Uy, sakto, boss. Dahil nagpanulong. Ma'am, alin na, ma'am? Dili, ma'am. Sakay, ma'am. Tara sa boss. Muna siya kanina, boss. Ha? Sakay, ma'am. Dili tumangan, Manang ma'am. driver ani wala pa. Oh, muna ang driver na mo. Muna siya. Sakay na, ma'am. Sakay, ma'am. Sakay. Oh. Tapos di mayo sa Digos. Eh, di ma'am, dire lang ka ma'am. Kada ko pwesto diri ganon diha mangyud ko. Sa babae, dire man ko na ako ginapasakay sa babae. Buinas na. Nya isa ka libo man akong pamasaykan sige ko diha ko. 500, makalis kag dire ka 500 na lang. Asa? Dire ba? Dire. Di gamayan ka. Tingali na pwede. Uy. Sige na. Di gamayan ka lang 500. Yan eh. Kaysa 1,000 diha ka. O di diri na lang ko. Dili lagi. Dili mo ko og sige na, dire ka sa tangke lang. Tingali na pwede diya. Uy, sabak niya. Pwede lagi na. Ay, nagkon na. Doktor. Eh, ma'am. Wala lang ko'y pamasahe oy. Ha? Kada ko gawan diri. Oh, napa diri pikas o napas atbang nako. Dire lang ni siya. Okay? Ha? Dire lang. Boss, wa ka na yabag? Kada ko paghawan diro, isabak nimo ng babae. Diri din nimo na ibutang. Walay pa sa irulain ba? Na may tarong. Ay, nasigban na diha ba? Unsa man ang dali mo dili. Ay, mo lakaw na kay tama. Tulak. Ay! Tulak ma. Digos!